Kinutlo, gikan sa unang basahon ni Samuel. Usa ka adlaw ni Ana, samtang na mauli si David ug si Saul, gikan nga nakigubat sa mga Filistihanon. Gisugat sila sa mga kababayan, gikan sa mga syudad sa Israel. Nag-awit ug nagsayaw sila, dinuyugan sa mga tambor, ug uban pang mga tulunggon. Ug sa ilang panaglipay, na nag-awit sila. Nilibo ang napatay ni Saul, apan tinagpulo kalibo ang napatay ni David. Tungod niini, nasuko pag-ayo si Saul, ug siya miingon. Nganong nag-ingon man sila, nga tinagpulo kalibo ang napatay ni David, samtang nilibo lamang ang akong napatay. Dili madugay, panag-iyahon na niya kining akong gingharian. Ug sikad ni atong adlawa, kipabantayan ni Saul si David. Unya gisugo ni Saul si Jonathan nga iyang anak ug ang tanan niyang mga sulugoon sa pagpatay kang David. Apan si Jonathan nagmahal pag-ayo kang David. Ug gisultian ni Jonathan si David, ang akong amahan, buot mo patay kanimo. Busa, pagmatngon, ug tago ugma sa buntag. Unya, muadto ako sa uma, diin ka magtago. Ug makagsulti ako sa akong amahan didto, mahitungod kanimo. Kung aduna ako'y masayran, pahibawon ko ikaw. Ug gidayeg pag-ayo ni Jonathan si David, atubangan sa iyang amahan, ug giingnan niya. Nganong gusto nimong patyon ang imo alagad nga si David, nga wala man siya makasala kanimo, ug maayo man ang iyang pag-alagad kanimo. Gisugal niya ang iyang kinabuhi, aron pagpatay kang Goliath, ug gipadaog sa Ginoo ang Israel. Nakita mo kini, ug nalipay ka. Busa, nganuman imong patyon siya, nga wala man siya makasala kanimo. Namati si Saul kang Jonathan, ug iyang gipanumpa sa Ginoo, nga dili niya patyon si David. Gitawag ni Jonathan si David, ug gisuginlan niya ni ining tanan. Ug gidala ni Jonathan si David ngadto kang Saul, ug didto siya nag-alagad na usab kang Saul. Ang pulong sa Ginoo. Aniyak ko. Mo ba ni? Mo ni day. Sa Dios nagasalig ako, dili ako malisang. Kaluy ako, Diyos, kay giyatakan ako sa mga tao. Sa tanang adlaw, nakig-isog sila batukan ako. Giyatakan ako sa akong mga kaway, sa tibok adlaw. O daghan ang makig-away kanako. Ang akong paglakaw-lakaw imong giihap, ang akong mga luha gitigom sa imong sudlanan.
Wala ba sila itali sa imong basahon? Unya manibog ang akong mga kaaway. Kung ako magsangpit kanimo. Karon nasayod ako ngang Dios uban di ay kanako. Sa Dios kansang sad nagapasigarbo ako. Sa Dios nagasalig ako sa walay kahadlok. Unsay mahimo sa tao batukan ako. Nabuksan ako, Dios, sa mga panad ngadto kanimo. Tumanon ko ang imong halad sa pasalamat. Kay giluwas mo ako sa kamatayon, ang ako sab nga mga tiil sa pagkaluka pa. Aron maglakaw ako sa tubangan sa Dios, diha sa kahayag sa mga bukid. Ang Ginoo manaag kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nangadto sa lanaw sa Galilea ug gisunod siya sa usa ka dakong panon sa mga tao. Kining mga tawhana nagikan sa Galilea, sa Judea, sa Jerusalem, sa mga dapit nga sakop sa Edomea, ingon man sa tabok sa Jordan, usa ka sikbit nga mga dapit sa syudad sa Tiro ug sa Sidon. Nangadto sila kang Hesus kay nakadungog man sila sa mga butang nga iyang gibuhat. Ilabihan kadaghan ang mga tao nga tungod niini si Jesus nagsugo sa iyang mga tinun-an sa pag-andam ug sakayan alang kaniya, aron dili siya mapiit sa mga tao. Daghang mga tao ang iyang giayo, kung tanan nga may balatian, nag-ilugay pagduol aron paghikap kaniya. Sa diyang nakitaan si Jesus sa mga taong giyawaan, nang hapa sila sa iyang atubangan ug naninggit, "Ikaw mao ang anak sa Dios." Apan gipahimangnuan pag-ayo ni Jesus ang mga yawa nga dili sila manugilon kun kinsa siya. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, si Kristo gitawag siya og bantugan nga miracle worker. Anaan niya ang gahom sa paghimo og mga milagro. Mao na nga sa Ebanghelyo karon si San Marcos nagsaysay na daghan ang mga tao nga miduol misunod kang Kristo aron sila makasinati
sa mga milagro, mga kahibulungan o katingalahan nga buhaton ni Kristo. Gani si San Marcos made mention of these places na yun dinhi ang uban nagagikan sa Galilea, sa Judea, sa Jerusalem, sa mga dapit nga sakop sa Idumea, yun man sa tabok sa Jordan, sa kasikbit sa syudad, sa Tiro ug sa Sidon. Adili ma-contain sa maong lugar ang kasikat ni Kristo. Daghan sumapa sa saysay ni San Marcos sa Ebanghelyo karon, daghan ang mga tao nga muduol mosinati sa iyang paghimo og mga milagro. Apan kini paghimo ni Kristo niining maong kahibulungan nga mga buhat, aduna kini duha ka negatibo nga epekto niining maong mga tao. Ang una nga negative effect niining maong paghimo ni Kristo, ining kasikat na ni Kristo mao nga ang mga tao umiduol kang Kristo aron lang pagsinati, aron lang pagtan-aw sa usa ka miracle worker, ug maora na ang ilang giapas sa ilaha nga pagduol ni Kristo. Mao magali sa giingnan sila ni Kristo, miari mo nako kay nakasinati man mo og milagro, miani mo nako kay nakakaon mo og pan na busog mo. And no other than that ang ilahang intentions sa pagduol ni Kristo. Ang second effect, negative effect niining maong pagkasikat ni Kristo, maong adunay mga tao nga wa mahimuot sa gibuhat ni Kristo. Ug kini mao ang iya nga ig-on kanunay ang mga Pariseo o ang mga magtutudlo sa balaod. Negative kini in the sense nga nasuya man sila, nasina man sila ni Kristo. Sa ilang pagsunod ni Kristo, dili aron sila makasinati sa mga milagro ni Kristo, kundi tungod sa ilang kasina, gusto sila nga ilang bikton si Kristo o pangitaan og sayop sa iya mga gihimo. Pakigsunan ko na ni Kristo, these are the two effects, negative effects, nining maong saysay karon ni San Marcos sa Ebanghelyo. Kung ato sa mga tan-awon, karong adlaw atong gisugdan ang atong pagpangandam sa atong pagsaulog unya, pagpasidungog ni Senyor Santo Niño. Dili nato malimod nga daghan ang atong makaigsunan. Lakip na kita ang moduol ni Senyor Santo Niño pagsaulog niining iyang kapiestahan. Hinautunta nga kining atong pagdebosyon ni Senyor Santo Niño aduna siya positive effects, positibo nga resulta, dili mga negative nga effects. Nga sa atong pagsaulog niining maong kapiestahan ni Senyor Santo Niño dinhi sa atong parokya sa maabot nga adlaw, mga adlaw, kini makahatag kini o makapatubo kini nato diha sa atong pag-ila sa pagkamilagroso sa batang Hesus si Senyor Santo Niño. Ugani dili lang sa atong pag-ila sa iyang mga milagro, pagsinati sa mga kaibulungan nga iyang buhat, kundili kining atong pagdebosyon ni Senyor Santo Niño makahatag og kalambuan sa atong pagtuo.
makahatag og igong pagsalig nato sa gahom sa Dios nga kanunay nagalihok sa ato nga kinabuhi. Nautunta nga kining atong pagsaulog pagpasidungog ni Senyor Santo Niño, kita unta mutubo diha sa atong pagtuog pagsalig sa Dios. Manindog palihog. Gipadala sa amahan ng iyang bugtong anak aron ayuhon kita. Busa makampo kita ngadto sa amahan, pinagis sa iyang anak. Muingon kita, amahan, diha sa imong gugma, ayuha kami. Nga ang simbahan, pinaagi sa mga nangulo ni ini, ubag kaisog, mubuhat sa tahas, sa kanunay pagkabig, ug pagbag-o sa kaugalingon. Magampo kita. Nga ang tanan nga nanag-antos, sa balatiang walay kaayuhan, malig-on diha sa ilang pagtuo. Magampo kita. Amahan, diha sa imong gugma, ayuha kami. Nga dili gayud unta nato piyungon ang atong mga mata, ngadto kanila nga nanginahanglan. Hinuon, aktibo kitang mosalmod sa kang Kristong buhat, sa pag-ayo ug pakighiuli. Magampo kita. Amahan, diha sa imong gugma, ayuha kami. Nga sila nga nag-amuma sa mga masakiton, dili gayud unta magmaluya sa pag-atiman kanila, inumanan sa ilang personal nga pagtagad ug pagtahod. Magampo kita. Amahan, diha sa imong gugma, ayuha kami. Nga imuuntang isipon, nga takus ug mapuslanon alang kanamo. Nga halangdong Teofilo kamumod, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, diha sa imong gugma, ayuha kami. Nga ang makaalim nga grasya sa Dios, maghinlo sa tanang nangamatay. Magampo kita. Amahan, diha sa imong gugma, ayuha kami. Langit no namong amahan, dawata og dungga ang among mga pagampo. Kay kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron kining sakrifisyo nga atong gihalad karon, dawaton unta sa Dios nga amahan, nga makagahom sa tanan. O Ginoo, itugot nga magkanunay kami pagkalawat ingon sa angay, kaysa matag saulog namo nining Eucharistia, imong gipadayon ang buhat sa among kaluwasan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Mapasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong gilawas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa, ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-awit sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sing walay hunong nga himaya, diya sa sakawit sa pagdaig, sa ilang pag-ingon.
Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pansa kinabuhi ug kalis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Nung dami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo nga among papa, ni Alberto among obispo, sa tanan nga mga pari ug sa tibuok mong katawhan na imong gitubos. Hinumdumi sa among mga igsuon nga nangamatay. Malauman nga mabanaw sila, gantanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa ginabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inaan nga ulay sa Dios. Ni San Jose iyang bana, sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos, uban ni Senyor San Roque o ni San Vicente Diacono, na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga imayaon pinagi na Jesu-Kristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagahom nga man, diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ituluan kita ni Jesu-Kristo sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan. Busa manghas kita sa pagingon, Amahan namo, anakas sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, abot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dinis sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, yatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay. Hinuno alwasa kami sa dautan. Amen.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nakapaabot kami nga malauman sa bagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Kristo, nagyon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Kung sibo sa imong kababuton, atagi kami sa imong kalinaw kayo sa ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Panagdait, manaa ka. Ini panagsakmo sa lawas ng lugos na Panginoon sa Kristo. Magdalaw ta sa kinabuhi ng mamadawat. Kini mawang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo makamping kanako alang sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Hub nga kami Ginoo sa Espiritu sa imong gugma, aron kami nga imong gibusog sa usa ka pan nga langit nun. Imong imuon nga managiusa sa usa ka gugma. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. The angel of the Lord declared unto Mary, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Behold the handmaid of the Lord. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. And the Word was made flesh. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Pray for us, Holy Mary, Mother of God. We pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection. Through the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Ang Ginoo na kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo.